Mutuo mo anang prinsipyo nga predestination? Kana bang gilatid na ang tanan sa Ginoo? Na bisag unsay atong buhaton, kung mao gyud pagbuot sa Ginoo, mao na gyud na. Tuo mo ana, dili? Naabtay mo ingon ako. Namingon ko ba siya? Kasuway sa kag uyab-uyab sa una, pader nako. Oh, napo magito akong uyab. Nagset man gani kog 3 plano-plano nga magminyo sa lain-lain nga babae. Ingon di sila, "Destined gyud kang mapari, Father. Nga mao gyud pagbuot sa Ginoo nga mapari ka." Tuo mo ana? Buangon mo. Ang unang pagbasa nagsulti nga nindot og plano ang Ginoo sa mga Israelita, pero porting gahian nilag ulo, musupak-supak, mao na ang resulta naa na noon sila sa mga kaulipnan. Isa naliwat man gud mo atong inyong mga ginikanan nga masinupakon. Musupak man mo sa akong kabubuton, adto man mo magsimba sa mga diyos-diyos. Unya kun ang Ginoo nagmahal adto mga tawhana, ang mga Israelita, nganong gitugot man niya nga maadto sila dito iyatong kabubuton? Dili ang pagsupak-supak. Mo na siya. So ang akong tubag ana, ningon ko ang Ginoo nagplano to siya nako og duha ka buok, magminyo o magpari. Depende na nako og asay akong sundon. So dinhi sa kalibutan ang Ginoo maghatag inatog mga options. Options ba in life. Unya options man sa ato pa kitay magbuot mo nang dunatay kagawasan, naatay freedom unsaon nato paggamit ang atong kinabuhi. Gawas nun ta ba? Mao bitaw nang managrally ang kuan mga tao kay wa na mi kagawasan. Magrally dayon kay mangayo og freedom. Kita sad sige tag celebrate anang atong Independence Day. Kay ngano man gusto kita og freedom, kay mao man ay gift sa Ginoo nato. Free will, free choice, freedom. Pero ang pag-exercise sa freedom aron maayo natong pagkagamit ang atong kagawasan, mao na ang Ginoo nagpadala og mga propeta. Matud pa sa unang pagbasa, nagpadala siya og mga propeta aron pagtudlo nila unsay angay buhaton, pero gahi gid sila ulo, ila na hinuong gipasipad-an ang mga propeta. O tanawa ang katapusang propeta si Kristo. Pero before ni Kristo, si Juan nga magbubunyag giputlan, so si Kristo gilansang sa krus. Mao na karon nagantos na ta niya. Singgit-singgit dayon tag-ampo sa Ginoo katong atong tubag sa Salmo ba, unsa ti atong tubag? Tuo mo ato? Mao kana. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot ug tubaga kami. Kamo, musugot mo nga agakon mo sa tuong kamot sa Ginoo? Sugot dili? Unyag agakon mo sa wang kamot, sugot mo? Unsa may tawag aning tuo sa in English? Right. Ang tuong kamot sa Ginoo muagak nato sa right way. Nya kasagaran nato ari kita sa left. Ganahan ta. Nya ug diana sa tas left, mangandoy na sa tag right. Mga buangon kay tas tanan. Na karon pananglitan unsa may right way? Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ayaw gyud mo panghukom. Ayaw gyud hukmi ang inyong isig katao. Ang lain aning translation, ayaw pakasad-a ang inyong isig katao. Ang lain pa gid aning translation, ayaw timan-i ang mga sala sa imong isig katao. Eh karon hay may inyong kasagarang matiman-an igtan-aw nimo sa tao, ang iyang depekto o ang iyang kaayo? Kamong mga asawa, igtan-aw ninyo ros inyong bana. Sige, suway ko tan-aw or wa di nyo makita, huna-hunaa lang. Unsa dayoy inyong mahuna-hunaan igtan-aw ninyo sa inyong bana, ang iyang depekto o ang iyang kaayo? Ambot lang ka ninyo. Ang mga bana, unsa sa kay mahuna-hunaan ini kakita gidayon sa ilang asawa, unsa kay mahuna-hunaan karon, ang maayo o ang depekto? Oh, Kamong mga ginikanan, igtan-aw ninyo sa inyong anak, unsa may inyong makita, ang iyang depekto o ang iyang kaayo? Sige, una-unaan ninyo, igtan-aw ninyo sa inyong anak. Oh, igtan-aw ninyo sa pari, unsa may inyong makita, ang depekto o ang kaayo? Ambot lang ninyo. Nigtan-aw sa pari ninyo, unsa mo say makita, ang depekto o ang kaayo? Ne, lagi mong pare kani, wag ni palit-palit og salatin niya. Oh na, ang dili di ay paghukom, mao nay usa sa mga giya sa Ginoo nato. Nya unsa may iyang gisulti? Ingon siya, "Kuhaa usa ng troso sa imong mata aron makakita ka sa puling sa imong isigkatawo." Kani daghan kay ni siya og meanings. Kung ato gini siyang i-exhaust ba ang iyang makaya sa atong hunahuna, daghan kay ni kahulugan. Usas kahulugan ini nga kana ding atong makita sa atong isigkatawo, equivalent ra na siya sa puling. Unsa man ang puling, gamay, dako? Wa mo kailag puling? Speck ba? Puling. Gamay. Mura na siyag slat, gamay. Slat ba? Nya mao ra nay ato dayeng makaya nga makita sa atong isigkatawo. Muna ayaw pagsalig, ayaw siyag hukmi base anang gamay kaayo nimong nakita. Naa pa nay dako kaayo nga misteryo ang kanang tawhana nga wa nimo makita. Pananglitan naay nangawat sa inyong balay. Nasakpan nimo, niambak yus bintana niya, pag ambak kay natapilok man, wa kadagan. So imong nagunitan. Unsa man dayoy imong isulti? Sagpa dayon, "Kawatan ka, buanga ka, kawatan kang dako." Ana. O di kulata dayon, wa kay batasan, nangawat ka, papriso ka, may lami nimong patyon oy. Ana na to. Ni ang iya intawon gida duha ka buok cellphone. Galisod na bag function ang usa. Wala na wifi. Kay depektoso. Nya imong gikulata. Nya wa ka kahibaw nga dugay na diay siyang way kaon, dugay na diay siya nga nangandoy nga makapalit og tambal sa iyang inahan nga nagmasakiton, nga paralyze. Dugay na diay siyang nangandoy nga makapalit og gamayng sin aron iatop sa ilang balay, kay ang ilang balay purti nagyung tua og mag-uwan kay gubao na kay atop, o kaha nangandoy bisag plywood na lang nga simple para ialis ilang bongbong kay lusot-lusot na lang ang hangin sa ilang bongbong, gayaka sa yuta, porting pobriha. Wa na nimo makita, no? Gasige di siya luhod-luhod, ampo sa Ginoo nga tagaan ta sila grasya, pero sige lang diang dimalas iyang kinabuhi, napugos og pangawat og cellphone kay ibaligya yawat baka kaog gamay. Nya gikulata pagid nimo, nya purti ninyong daghanag cellphones, gatinagutlog cellphone, duha ka buok inyong sakyanan, kinural pagid inyong balay, naa kay kwartas bangko, naa pa kay kwartas imong negosyo, naa pa kay kwartas imong pitaka, naa pa kay kwartas imong hunos, ug didto pa gyud imong safety deposit box, naa pa kay mga daghang alahas didto. Nangulata ka aning balay nagyaka siyuta, kawa nimoy uwaw. Tutok mo muna ako. Kahibaw mo ana. Kahibaw mo mutanaw. Nasakpan nimo imong bana, nangabit. Unsa man dayo imong isulti? "Animal ka, bakakon ka, hudas ka." Ana. "Ako nagtinarong ko nimo, nya ikaw nagbinuang." Ana din ano? Hoy. Mao dayon na or balihon nato, bana, asawa nangabit, kulatahon dayon. "Sa di ako makapatay nimong buanga ka, pahawa dire." Ana. Mao man dayon na. Kulata dayon. "Hugaw ka, ngabit ka." Na. Nya, mao na imong nakita. No? Nga nindot kuno kunuhay kay ka. Nya ikaw asawa, kadtong sige nimong yaw-yaw sa imong bana, kadtong sige nimong pangasaba, sige nimong panaway niya. Wa daytoy labot sa iyang pagpangabit. Kanang di nakahapit mo tagad niya, saylo-saylo na lang, di na gani ka musukad og pagkaon para niya, di na gani ka mudungan og kaon, di na gani ka muhugas sa iyang kinan-an, di na gani ka makig-istorya-istorya sa iyang mga problema o sa iyang mga achievements, di na gani ka kamaong mo appreciate sa iyang mga achievements o paningkamot sa kinabuhi. Wa diay nailabot sa iyang pagpangabit. Wa diay ka kaapil niya didto. Nda. Sige. Kana ding imong wakli-wakli ini kakaadlawon ighikap sa imong bana, imong iwakli. Nya daghang ikag pasangil, labad ang o, bisag unsa na lang. Basta wakli lang yun. Di wa diay nilabot atong iyang pagpangabit. Oh, na. Liningi ay mamo diya. Ang pari masuko dayon o gamay ang kolekta. Sus, alkansi ta ning misaha. Nya ang nanimba di ay pulos gid ay way kwarta kay naghangyo taos Ginoo nga naay kwarta, gasige di ampo Ginoo in taon muhatag ta ning parian namo sa iyang kolekta. Bisag tatagan lami anig para palit Biogesic, para balik palit og Diatabs aning nagkalibanga na ning akong anak diri, wa ko'y kapalit. Ginoo in taon maluoy ta ning paria. Ana, nya ang pari mo gasigyaw ya wa gyud mo ikahatag kolekta, alkansi ta ning misaha. Wa na tay misa dinhiha. Ana, ato na ning i-dissolve ning misaha kay wa na ni kapuslanan. Ana, ano? Mo na buangon ang paria. Usahay ang atong makita sa kamatuoran gamay kaayo. Mao na ingos Kristo, kuhaan ang troso nga nag-ali sa imong mata ug unsa maning troso? Ang atong garbo, ang kagahi sa atong ulo, ang pagkabungol nato maminaw sa sugo sa Ginoo sa iyang mga pulong. Mao nay nag-ali sa atong mata, di na hinuon ta ka kita sa tinuod nga kamatuoran. Sa dihang nasakpan sa istorya ba, sa dihang nasakpan ni Bishop Chupilo Kamomot ang kawatan nga nagdaan na sa iyang kinawat nga kwarta nga budget kuno to para sa pag-renovate sa kumbinto, wa niya kasabi. Ni aksyon og ambak ang kawatan sa bintana, iyang gibadlong, "Dong ay pag-ambak diha kay maabot ka silong, laom-laom ra ba na og di ka mabali didto, patay gyud ka. Ngari agi aring hagdanan." Ana nya kay kadlawon naman kuno to sa pangapi usa diha. Mao to nakalugar sila istorya-istorya, nangapi, gipapangapi niya eh. Ang kawatan kay mulakaw kuno kadlawon na ra ba. Pero wa gyud niya kuha ang kwarta nga gi da. Ana. Ya, kaning ako da puno-puno naman lang sa ni, pero mo kunuhay na istorya niya. Mo bay ako nabatian ba sa mga di man tingin marites kay maayo maning butanga, di man ni marites. Nya nadugay na interview gyud niya nga unsaon man na nimong kwarta ni kunong kawatan nga para ni sa akong mama nga operahanan, wa gyud nihatag na mo kwarta, padre. Nya kana ganing ya kinahanglan mamig mga 40,000 man siguro to, ana. Kaning ako istorya ra man sa ni, pero murag inana ang konteksto ba. Nya niingos bishop, "Oy, ako ra man ang gihap 30,000 ra ba na, kuwangan pa na." Sige, dadasan na ngadto niya mga sunod semana balik dire kay mangita kog 10,000 ako nang punan. Nga nindot ano ang gibatis kawatan paglakaw, nakaingon gid, Yes, Lord, salamat kay Lord, natubag akong panguta, akong problema." Nakita ni bishop ang mas lawom pa nga rason nganong nangawat tong tawhana. Kita wa ta kita ana, wa ta kita nganong daghan kayong squatters diha. Wa ta kita, sige lang tag ingon gasamok-samok la mo dinhi, gasige mog squat dinhi. Ang ato ding itawag overpopulation tungod kay gapunsisok ng mga tao dinhi. Wa ta kahibaw nga duna diay mga dagkong dato nga namalit sa mga yuta didto sa mga kuan, gipangkural ang dagko kay yuta tungod lang kay way papilis, way mga titulo ang nagpuyo dito, bisag tag sobra na sila, tag 100 years nga nagpuyo dito, sugod pa sila mga lolog lola, gipanghinginlan nya, gibutangan day private property, no trespassing. Sa asa naman lang may bahala mo diha, wa mo'y mga papilis, squatter mo diri, di ako'y title, di ba? Ya mao nang niya intawon magpunsisok, wa diay mga developments nga gihimo para mga job opportunities ug livelihood ngadto sa mga farmers. Wa gani karsada, na kana ganing amo diha sa Kahugan na karon ay perti namong paningkamot na initabang-tabang basin pa. Dugay na kay na way karsada. Mao na perti pobrehas mga tao kay hasta gani pagsuhol nimo dito sa mangga, mas dako pang imong suhol kaysa halin. Ah, inana. Wa man na makita, sige lang tang abog anang mura taga-abog og langaw. O na hinaot ang atong bag-orong administrasyon makakita ni ana nga ang tinuod diay nga giya mao ang Ginoo. Ang pag-uyon sa kabubut-os Ginoo, dili ang pagsupak-supak. Kabubut-on bas Ginoo nga bombahan og maayo ni Putin ang Ukraine nga gubaton gyud? Kabubut-on nas Ginoo nga manglayas kini mga tao? Di ko motuo nga dunay predestination nga gilatid ang Ginoo nga niini karong tuiga, ikaw Ukraine, bombahan ka ni Putin, ako nang kabubut-on nga di gyud mo magkasinabot. Kana bunga na sa garbo, bunga na sa mga troso nga naas ilang mga mata nga wa sila kakita sa mas dako pang hinungdan nganong naingon ani ang kahimtang. Ang ilag gubat lang gidayon, patay gidayon. Wa ta kakita nga igsuon day na nimo, kauban na nimo sa panaw dinhis kalibutan, gimahal sad na sa Ginoo, gihigugma sad na niya ug duna nay daghang nindot pang moabot sa iyang kinabuhi kung tagaan lang naghigayon, dili kay ditsuon lag pusil hangtod mamatay, bombahan lang haron inig tuasik sa bomba, bungkag lang pinig, patay tanan, di ba? Na kana ding imong kaminyoon, dako pa kay na siya og possibility to become the greatest joy of your life kaysa mag-divorce mo karon, kaysa mo separate ka karon. Nga kanang pagsigig kulatas imong bana nimo, porti nagdaghanag lagom sa imong naong, pwede di na nga mahimong source of your greatest joy in the future, dili kay mo ditso lang kag biya, huwata nga malata imong naong. Nya pangutan ang Ginoo, angayan na ba kong mubiya? Mingon din Ginoo, "Till death do us part." Ah, di ba? Suhay kuno nagsunod. Di ba maliwat ka ni Kristo nga ang nalata niyang lawas diha sa krus, di na naong og tao ang iyang naong, purti nagyong bunuga, nahimo di ang agianan sa atong Easter joy, sa dako kayong kalipay sa kalibutan nga hangtod karon ato pang gipahimuslan. No? Wa man mo klaro. Sige na, nindog na ta.